Gitapukan sa mga tawo kining usa ka pick-up nga puwerteng lumpinga human mabangga sa punuan sa kahoy sa barangay Colonial, Lamitan City, Basilan, bandang alas 7 kagabi, Setyembre 25, 2022. Makita sa picture nga anaa pa sa sulod sa pick-up ang mga sakay samtang uban anaa na sa kalsada, nagyaka nga nagkadugo. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa lungsod sa Tuburan ug padulong sa barangay Ulami, Lamitan City ang pick-up, sakay ang napulo ka mga tawo. Dihang pag-abot niini sa barangay Colonia, giingong kalit mipabulhot ang makina ug dili na makontrol sa driver. Hinungdan nga nabangga kini sa punuan sa Makugani. Tulo ka mga sakay ang namatay diha-diha nga sila si Joel Ramos, Rolando Awing ug ang driver nga si Rodel Mendoza, samtang si Christian Manalo ang namatay sa hospital. Unom ang naangol sa insidente nga gipang dala sa hospital, nga gipang ila nga sila si Eric Taiko, Carissa de la Merced Camohoy, Musliham Musadal, Puyo Amilin, Lester Fernandez ug Engineer Janry Kenyal. Ug ang mga biktima empleyado sa Binram Construction. Gipasalig sa kapulisan sa Lamitan nga imbestigahan pa nila og maayo ang insidente aron matino ang tinuod nga panghitabo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.